Duha ka mga inbound ug outbound flights nga Manila to Cebu ug Cebu to Manila ang kanselado samtang 8 ka mga flights ang malangan. Nunot kini sa gikatahong power outage sa NAIA. Niya ang report. Sa post ni Attorney John Ray Saavedra, iyang gibutyag nga alas 7:40 unta kaganihang buntag ang iyang flight gikan sa Sugbo paingon sa Manila. Apan pagka alas 11 na siya kaganihang buntag nakasakay paingon sa Kauluhan. Hinuon gibutyag ni Attorney Saavedra nga may giapod-apod nga packed meals ang airline company nilang mga apektadong pasahero. Samtang gipahibaw usab sa Mactan Cebu International Airport pinaagi sa ilang social media page nga moabot sa 2 ka mga flights gikan sa Manila paingon sa Sugbo ug Sugbo paingon sa Manila ang kanselado karong adlaw. Samtang 8 niini ang na-delay nga mga flights. Pasado alas 11 kaganihang buntag, wala na mga pasahero sa departure area sa Terminal 1 sa Mactan Cebu International Airport nga apektado sa mga cancelled ug delayed flights. Nakabiyahe na ang sagad sa mga flights. Wala man maapektuhi ang flight sa mag-live-in partner nga sila si Gemma Warhost o Christopher Morse nga Cebu to Manila kaganihang alas 2 sa hapon apan ang ilang flight nga Manila to Melbourne, Australia karon untang alas 6 sa gabii nasibog ngadto sa Mayo 2 sa alas 8 sa gabii. Wala na lang kay tanan si ila man provide. Accommodation, food, everything, transport to pick up our luggage. Ila tanan provide. It happens. It happens. Doesn't matter. Just a 24-hour delay. Yeah. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa'y tubag gikan sa Cebu Pacific o sa Air Asia kung pila sa ilang mga pasahero ang apektado. Ang mga flights nga Cebu to Manila ug Manila to Cebu sa 2 ka mga airline companies ang apektado kaganihang buntag. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.